Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Di arang resibo, Abel, oh. Oh, okay. Salamat, Charity. Uy, Oh. nilarga naman lagi itong imong gitubilan nga truck. Nga wa ni bayad. Oh, mo ba? No, goklo na ko. Oh, sir! Na, Sir! ikaw gyud makabayad, Abel. Wa ka ba kabayan, sir? Hala, Sir! misirit ang nagpa-diesel. Ana, Sir, bakit taon, patay sir? na. Kung di makabayad ang Sir! nagpatubil, si Abel may makabayad. Tuain taon ay gigukod taon niya ang pick up ka ni Sirit lang. Sir! Ano wala, sir? Wa ba taon mo kabayan, sir? Sir, ano wala, sir? Sir! Sige, gukod! Siguro ka ba nga mauna ni si Abil? Ang target na isugo ni Kakibot, hindi ko ka na to. Yes, mo na ka na siya, kakibot. Makita na ko sa amin, sir, meron nga nagkapadayon siya sa pagugod. Very good. Sige, gugod ba? Kaya ari ka na mong tiglo, sambigaw ka nakit. Uy, na, murag na luya man. Oh, hunong. Aron na po padayon siya gugod ba? Hunong. Okay, Salamat, may hunong sila. Salamat itaon. Magdali ko. Dako kayong ilang bayranan. Ipafultan ko nila. Unya musibat ni noon. Ako'y makabayad. Doon na lang ko. Hapit ako magkabot nila. Hapit na. Oh. doon lang kayo, doon lang siya. Okay, padagana sa kilan. Dali, Abel, gukod na. Kaya taon mo, Sir Roy! Sir! Gukod! Di gugod na. Uy, hindi ang sunog-hunong ay. Murag di naman pa na gukod ay. Hunong na saan. Hunong. Kada. Good. Nakita ni mo. Reaksyon na sa siya gukod rin na to. Nakita na ko sa side mirror. Midagan na usap siya padong diri. Doon lang siya. Dool na lang. Uy, nanasis na tuloy. Padagana na sana sa kiran. Padagana. Bayan taon mo, sir! Paloy taon mo, sir! Sir! Dali do! Dari ka na mo bayari sa unahan do! Dali! Dali, gukod, dali! Uy, kagibot, wa mong gukod. Tinuod yan. Kalitan siyang nawa. Asa na siya? Uy, wala na to siya ikita, kagibot. Siguro ka. Tanawa, pagayo. Tanawa. Uy, wala ko makita niya sa side mirror. Kuno ka na. Asa na siya? Wow, bali si Bebe. Luoy kaayo siya, uy. Gisibatan siya sa nagpatubil nga pick up. Ha? Mau ba? Full tank rabag yun. Iya taong gigukod. Ano? Nakakapyot ko sa liyo dining ilang pick up. Paano na? Paano asa mga buta? Di ko mabuhi. Uy, wala gid siya kakibot. Hunong. Okay. Manaog ko ha. Ako sa taon kung asa lagi siya. Okay. Up. Asa na ka siya? Salamat taon, sir, nga mihunong mo. Bayad taon mo, sir. Mamatay ka? O may armas ka? Kini! Ang akong armas na lagpot. Mupatay ka na ako, sir. Yep!
Pops! Ayaw paglihay, ayaw paglihay. Di po ko gusto mabatay, sir. Bukaon po kong dukot, sir. Dukot. Buang ka. Kung ano ibuan, kamu kan dili mo bayad, mao'y dili buang. Ay, yeah, Pops! Kursan! Buang! Huwag mo'y batasan nyo! Uy, nakabawas akong kauban. Naog ko, tabangan akong kauban kagibot. Akong armas. Buga ka rin bila ka. Kumaigo ka na akong 357. Naog ko. Uy, si Federico. Hello, kagibot? Usa! Nilampos na ba ka mo sa paghipos kang Abel? Habit na. Gikasangka sa akong kauban si Abel. Oh, unsa? I-off na ako kagibot. Kay amo nang tapuso ng kinabuhi ni Abel. Okay, lihok na ka mo. Kabantay mo, lihok. Tiwasak ang inyong misyon. Pagdali! Gali. Ay, si Palawag. Okay, bye. Karoon na ako na sad kini. Ako na ang naipapawli mo. Kiyak ang talaga. Ni apa, kung naong mo pa! Pamatay ka, Abel! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!